Mayong gabi ka natong tanan mga kaigsunan ug mga higala. Nining dapit sa kagabiuna, gusto nako ihatag kaninyo ang usa sa kasaysayan nga kini nga kasaysayan atong mabasa sa mga patriarka ug mga manalagna. So kini nga libro kung atong masayran nga ang sugilanon ani nagikan pagyud sa didto sa gingarian sa langit sa wala pa nakasala si Lucifer. O kini nga libruha matapos usab sa sugilanon sa kinabuhi ni David. But pasabot atong tun-an karon ang unang kapitulo kung unsa ang ihatag kanato ani nga libro o kapituluha nga mga kamatuoran tungod ang unang kapitulo naghisgot siya nganong gitugutan man ang sala. Ato ni siyang putlon-putlon tungod kay kini nga kapitulo taas kaayo mga kaigsuonan. Busa una natong pagtuon, pinakauna nga pagtuon, bahin uno, kinsa ang nagpuyo sa langit. Mao ni ang ato ang topiko nga atong pagatun-an, unya ato ni siyang mabasa sa pahina 34. Matud pa didto igsoon sa sugilanon, ato usa balikan bisan man tuod nga wala ta nahimong propeta pero ato usang tun-an balikan nato ang kasaysayan dito sa langit. Kinsa ang nagpuyo dito sa langit? Mao kini ang pangutana. Matud pa diri, ang hari sa kalibutan wala mag-inusara sa iyang buhat sa kayuhan. Pag moingon taog wala nag-inusara aduna siya'y kauban. Ang pangutana, kinsa iyang kauban? Pila ang iyang kauban? Matud pa diri, may usa siya ka katabang. Sumala sa mabasa, aduna siya'y usa nga katabang. Wala po nag-ingon nga duha iyang katabang, kundi usa ang iyang katabang. Nga makasabot sa iyang katuyuan. Ug makapahat sa iyang kalipay ngadtos mga kinabuhi nga linalang. Nagbuot pasabot nga kining hari sa kalibutan aduna siya usa ka katabang nga diin kini nga katabang makapahat sa iyang kalipay ngadto sa mga kinabuhi nga linalang. Kinsa man kini? Matud pa sa Juan 1:1-2, sa sinugdan mauna ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios. Ug Dios ang pulong. Kini daw nga pulong, Dios. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang pulong uban sa Dios, unya ang Dios mao ang pulong, kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Kinsa? Si Kristo. Mao ang pulong, ang bugtong anak sa Dios. Kadto di ay pulong igsoon nga gisgutan si Kristo, unya si Kristo di ay anak sa Dios. But pasabot ang titulo niya igsuon nahimo siyang anak sa Dios kaniadto pagyud sa panahon nga walay sinugdan og katapusan. May usa uban sa amahan nga walay sinugdan og katapusan. Nagpasabot usa sa kinaiya sa taras sa katuyuan. Kauban sila sa amahan, unya pariha pagyud sila kinaiya sa taras sa katuyuan. Mag-amahan, pariha og kinaiya, pariha og taras, pariha pud sila og katuyuan. Kung unsa ang kinaiya sa amahan, mao pud ang kinaiya sa anak. Siya lamang ang makasulod ngadto sa tanang mga sabot-sabot ug mga katuyuan sa Dios. Buot pasabot kanang mo ingon og siya lamang ang makasulod ngadto sa tanang mga sabot-sabot ug mga katuyuan sa Dios, dili na gyud nato dugangan. Adunay usa lang nga makasulod ngadto sa tanang mga sabot-sabot ug mga katuyuan sa Dios, diin kini nga Dios mao ang amahan, mao kini ang hari nga gisulti kaganina. Sa diyang ipakatao si Kristo sa lupa, sumala sa Isaias kapitulo 9:6, ang iyang ngalan pagkatawgong kahibulungan magtatambag amahan nga walay katapusan. Prinsipe sa pakigdait. Sa diha nga ipakatao siya, ang iyang ngalan mahimong kahibulungan,
magtatambag, unya pagatawgon pagyud siya Dios nga makagagahom kay nga naman anak man siya sa Dios. Og mahimo pagyud siya amahan nga walay katapusan. Kay nga naman nahimo siyang amahan nga walay katapusan tungod kay nahimo siyang ikaduhang Adan. Og matod pa sa Mikias kapitulo 5 bersikulo 2, ang iyang kagikanan gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Klaro igsoon. Nga bisan man tuod si Kristo gikan sa walay katapusan, pero aduna siya gitawag og kagikanan. Kanhing panahon nga matod pa sa Mikias 5:2 gikan sa walay katapusan. Unya usa-usab sa gigamit sa tong propeta nga teksto nga nagpamatuod nga siya kauban na gyud sa Dios, atong mabasa sa Proverbio kapitulo 8 22 ngadto sa 30. Unsa ang gisulti? Nganong gigamit ni sa atong propeta tungod kay mao ni ang kamatuoran. Matod pa dire, og ang anak sa Dios nagpahayag mahitungod sa iyang kaugalingon. Si Jehovah nagbaton kanako sa sinugdan sa iyang dalan. Una pa sa iyang mga buhat kanhi. Ako gipamutang sa itaas gikan pa sa walay katapusan. Sa diha nga iyang gilaraw ang mga patukuranan sa yuta, unya ako si Kristo didto tupad kaniya ingon sa usa ka batid nga magbubuhat, ug ako sa matag adlaw kahimuot niya nagakalipay sa kanunay sa iyang atubangan. Klaro igsoon nga ang sinugdanan ni Kristo sukad pagyod sa panahon nga walay kinutuban. Uban na siya sa amahan kaniadto pagyod ni anang panahon na. Ang pangutana, kinsa man usab ang naglalang sa mga manulunda? Katapusang pangutana nga atong tagaag pagtagad sa dili pa ta matapos. Kung atong ipadayon pagbasa ang sulat sa tong propeta, matod pa diri, ang amahan nagbuhat pinaagi sa iyang anak. Klarohon na to. Sumala sa mabasa, ang amahan nagbuhat pinaagi sa iyang anak diha sa paglalang sa tanang mga langitnong mga binuhat. Bot pasabot, usas sa mga binuhat sa amahan pinaagi sa iyang anak ang mga manulunda. Sa wala pa ang mga manulunda, kauban na sa amahan sa pag pinaagi kang Kristo na nga buhat ang mga manulunda. Tanang mga butang. Matod pa sa Colosas kapitulo 1:16, pinaagi kaniya gibuhat ang tanang mga butang, mga lingkuranan nga rianon o kagahom o pungunuan o pagbulutan. Ang tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. Busa sa unang Korinto 8:6 nagsulti, apan alang kanato adunay usa ka Dios, ang amahan nga kaniya nagikan ang tanang mga butang, ug nga kita alang kaniya ug usa ka Ginoo sa Hesukristo nga pinaagi kaniya ang tanang mga butang ug kita pinaagi kaniya. Nang hinaot ko mga kaigsuonan, niining kagabi una, aduna tay mga kamatuuran o suhito na atong na katunan. Nang hinaot ko, inyong ipadayon sa pagbasa, apan kini nga pagsusig pagtuon aning kapituluha, nganong gitugutan ang sala, ato usab kining ipadayon sa paghisgot sa sunod nato nga panag-uban. Maayong gabi kanatong tanan. Og ang Dios magapanalangin kanatong tanan.